imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagiguban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og higayon panahon nga mag-uban usab ta sa atong programa. Ug sa atong panag-uban ato ning ablihan diha sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhingin Dios magampo ta. Amahan namo nga Dios sa magagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pag-uban kanamo. Niya kami aron sa pagpasalamat sa imuhang pagbantay, pagpanalipod, pagtagpo, pag-atiman kanamo. Imo kaming giamuma o Dios. Ug sa imong makatawhan padayon usab nimong gibantayan, padayon ni usab nimong giatiman, padayon nimong gitubag ang among mga hangyo ug mga pag-ampo, wala nimo ihikaw ang among gipangayo alang kanimo. Usa niya kami o Dios, nagpasalamat kanimo. Niya na usab kami aron sa pagpaminaw, pagpamati sa imong mga pulong pagkat-on sa imong pamagi. We declare blessing, imo na usab kaming panalanginan sa imong mga pulong, imo na usab kaming bantayan ug panalipdan ug panguluhan sa imong pagpuyod sa kalibutan ining adlaw. Salamat o Dios sa imong pakigsulti kanamo ning tagnahan. In the name of Jesus. Amen. Amen. May buntag, mayong pakiguban o good morning sa tanan. Walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan kung dili ta mosalig sa kahitasan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, ilabi na sa itong mga kigsunan nga nagsunod sa itong mga programa pinaagi sa tanang mga FM station na nag-hook up sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing ug sa itong mga kigsunan nga nagsunod na sa ato ang Facebook Live ug naghatod ng mga mensahe ato sa itong panag-uban ug nag-share na usab sa ato nga programa nga tos mga kaila. Mayong buntag ug ako nagadeklara sa ngalan ni Jesus nga ikaw ubanan o panalanginan sa Dios ni ining adlaw. Sa walang kaulaw, lukso, kauban ni Kristo. Mayong buntag, mayong pakiguban sa tanato mga kaigsunan. Ato rong hisgutan mga kaigsunan kon kon ang usa ka tawo nga mga lagad sa Ginoo o niya mulikoy unsa may dangatan. Kumbaga nagbuhat na kag maayo, nagbuhat na kag pagkabataro, pagkabalaan o niya ni hunong, ni undang unsa may dangatan o niya toro tagaan og pagdagan. Sa namanarong kay ang tanan nakasala. Sa buhat yung kita mamatarong aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magkaluwas. Mayong buntag, mayong pakiguban og blessed morning ni Sister Susana Pableo nga nanuka diha sa Thailand. Good morning, ang Dios magpanalangin. Hilang sa digi ang kamhanan nga nagugna sa mayong buntag ni Evelyn B. Buhanghang. Blessed morning, Pastor. Amen. May buntag, may pagpaminaw. Dalaygon ang Dios. Mayong pagiguban ni Melody Soles Reyes. Good morning. Ang Dios magpanalangin.
og happy watching, happy listening ni Marilona Ziguera. Maayong buntag pastor, may buntag. Oras sa ato nga programa alas 5:51 na sa kabuntagon. Padayon na itong i-share ang ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko, nga tos inyong mga kaila, atong mga tagsa-tagsa ka amiga, amigo o pamilya. Mayong nga buntag, mayong nga pagiguban ni Nerisa Vaidad. Mayong buntag og ni Rodel Delbil. Happy Wednesday pastor og good morning diha nimo. May buntag Pastor Rodel Delville, may buntag pastor. Salamat kay imong pagtubaya ug ang Dios magpanalangin kanimo. Siyang daigun ibayaw, uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong gamot. Singgit nga to sa langit, tugiyaw sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singgit awit ni ang hari, pasabi nga siya musulti mismo sa kinabuhi mo. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Glory Donaire Fortuna. Blessed morning pastor og sa tanan. May buntag, mayong pagpaminaw og mayong buntag ni Kalma Langta. May buntag ni mo brother Paps Gilon. Og mayong buntag ni Nerisa Baydad from Pugata, Japan. Laurel, Panabo City. Ang sama ni dili ni Japan, GP de Laurel, no? Panabo City na minaw judmi. Salamat kay sa pagpaminaw, ang Dios magpanalangin. Good morning, good morning, good morning. Og ako nagatuo nga panalanginan sa Dios ang tanan nato mga kaigsunan nga mo replay sa ato nga programa og labi na gyud natong karon nakiguban sa programang ang pulong mo kinabuhi. Maayong buntag ni Sister Evelyn Iran Tarocan. Good morning sis. Og maayong buntag nimo diha. Og kumusta? Ipangumusta ko sa ni Brother Beans. Og maayong buntag ni Maria Presente. Good morning sa tanan, labi na nimo labi na minaw karon ang Dios magauban kanatong tanan. Amen. No? Alpin Syoko Kanukan, may buntag GPC Santiago. Good morning sa tanan pastor Gideon. Salamat pirmi sa imong programa. Matud pa ni Sister Susana Pabliho nga nakuha sa Thailand. Good morning Pastor Gideon, Pastor Russell og sa tanan ng minaw ni ining sayo sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo, makakaon na pod ang atong kalag sa mensahe sa Ginoo, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Si Pastor Rodel Delbil, salamat sa imong kinabuhi pastor nga naa ka sa pagdasig sa mga kaigsuonan nga dili ka himaya sa Ginoo kay nasa abroad. Ang tinuod bisag asa ta pwede ra gyud tang makahimaya sa Ginoo, no? Ato gyud ang klarohon nga bisan ang mga kaigsuonan nga naa sa abroad, bisan gani katong wala maka simbahan kay naa sa trabaho, wala magpasabot nga dili na sila kasimba sa Ginoo kay wala diha walay simbahan sa maong lugar. Ang pagsimba mga kaigsunan pwede ra gyud nato na buhaton bisan gani diha sa imuhang kwarto. Pakiguban lang diha sa pulong sa Dios uban sa mga katawhan niini atong panahon karon mga kaigsuonan. Pwede ka makasimba sa Ginoo diha sa pagluyog ug pakiguban sa mga kaigsuonan nga nagsimba sa ngalan sa Ginoo through social media. Pero wala magpasabot nga kun duol lang ka diha sa imong simbahan, makalakaw ra ka, makasakay ra ka, makaadto ra ka, wala magpasabot nga ayaw na lang pug atong simbahan kay social media lang pwede ra. Mga igsuon, ang pagsimba, ang pagdaig, paghimaya sa Ginoo gipakita sa balaang kasulatan nga bisan gani ikaw ra usa pwede kang makasimba. Si Daniel nga ang iyang kauban dito sa langob mga leon, siya ra usa dito
nakasimbang, nakaawit o nakadaig sa Ginoo o gidungog sa Ginoo ang iyang mga hangyo. Importante kinasing kasi yung tinunay ni seryoso kung nagkinabuhi kang matarong balaan, dili ka isalikway sa Ginoo. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Gao Gigi Dinoyo. Good morning, Gao. Good morning. Mayong pakiguban ni Rizal. Blessed morning, Pastor, og sa imong pamilya. Ilabi na sa tanang nagsunod. Maayong buntag. Si Sister Maite Managat, good morning. Nicanor Sodaria, good morning. Pastor Gideon Minaumi. Uban sa akong asawa, Sis Mila from Agusan del Sur. Good morning, good morning, no? Ato mga kigsunan diha sa Agusan del Sur. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Ricky Racasa. Mayong buntag, Pastor, sa tanan nga namati karong buntag. May buntag, no? Matud pa ni Pastor Rodel. Amen, no? Dalaygon ang Dios pandayon magpanalangin. Masaya sa kalipay, magsaya ta kanunay, mudaig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakuso. Sige ilukso, tanan mo lukso, dago ta ang Ginoo. Ato na ta mga kaigsuonan sa paghisgot sa pulong nga ato karong saluhan, mga mensahe nga gikinahanglan natong madunggan sa atong panaguban. Mga pangutana naghisgot sa kinabuhi sa mga taong matarong o mga taong nagbuhat og maayo nga nangalagad na sa Ginoo. Importante gyud mga kaigsuonan nga kitang nangalagad sa Ginoo, puro gyud maayo ang atong nabuhat. Kay kung magbuhat manggutag dili maayo, nagpakita na mga kaigsuonan nga dili pod maayo ang atong pagtuo. Dili sad maayo ang ato ang pagsalig sa Ginoo. Mao na nga sa atong pagpangalagad mga kaigsuonan, importante gyud nga magpabilin diha sa pagkinabuhing maayo, magpabilin nga magkinabuhing matarong ug balaan atubangan sa Dios. Dili man maayo tanan sa mata sa tao, buti pasabot ang tanang mga tao dili parehong linandawan, dili pareho mga kaigsuonan og pagbati. Bisan maayo ang imuhang nabuhat atubangan sa Dios, nakapahimaya na, pero atubangan sa mga tao, sa mata sa tao, ang uban dili maayo. Kay dili pareho og pagtuo ang tao. Gani kung magbasa kag Biblia alang sa uban dili na maayo. Gani moingon ang uban nga mga lahig tinuohan. Dili maayo alang sa uban kung ang tao magbasag Biblia. Magbitbit lang gani kag Biblia, lain ang ilang nauna. Lain na ang ilahang pagbati. Tungod kay ang ilang hunahuna, ang ilang kasing-kasing guba. Ang giingon ni Ginoong Hesus, kung bati gani ang atong kasing-kasing, bati usab ang mugawas sa atong baba. Kung bati gani ang diin ta na pundar, ang pundasyon sa tao bati gani, ang punuan sa tao bati gani, bati usab ang mga bunga niini, mga buhat ni ana. Mao na nga dili nato gyud kanang kuhaon ang kadasig sa mga tao. Atong kuhaon ang kadasig diha sa tinuod nga mensahe sa Dios. Mao ni ato rong hisgutan mga kaigsuonan sa ato nga panaguban nga naghisgot ni sa kinabuhi sa taong matarong. Akon ang taong matarong mga kaigsuonan, sama nimo, sama nako, moingon ta nga mulikoy sa pagpangalagad. Maluwas pa ba siya tungod kay nakabuhat siyang maayo o nagkinabuhi siyang balaan o nagkinabuhi siyang matarong? Apan mulikoy gyapon siya. Ako sa ning pasudlan mga kaigsuonan ha. Ako sa nang pasudlan og kanang awit. Ako sa ning tagaan og kanta niya. Padayon sa ta. Padayon lang ta ha. Pinaka pinipili or pinaka Pasudlan lang nako kadali. Okay. Kay naay pangutana unya kinahanglan sa nako nga tubag.
Okay, padayon ta mga kaigsunan sa ato nga panag-uban. Pulong mo kinabuhi ko. Sa kapangutana nga gikinahanglan atong hinuktukan o pamalandungan sa atong panag-uban. Alang ni sa mga tao nga nangalagad na sa Dios. Alang ni sa mga tao nga nanadiha kang Kristo. Nagkinabuhi ng matarong, nagkinabuhi ng balaan. Kumbaga, dunay nahimo na buhat diha sa iyang pag-alagad. Nakatabang na sa suban, nakahatag na siya sa og mga maayong butang o maayong buhat ngadto sa iyang isigataw o kaha sa mga buluhaton sa Ginoo sa nagalain nga mga dapit. Like example, kung kuhaon sa Ginoo, kumbaga mamatay siya unya sa iyang kamatayon dito siya naabsan nga milikoy siya kanang niundang siya ba nibalik siya sa buhat sa kalibutan na unsa may mahitabo niya ato ning taganog pagtagad mga kaigsunan ang pagkamatarong dili garantiya alang sa tao nga milikoy or kumbaga ang pagkamatarong o pagkabalaan dili na garantiya aron maluwas ang tao nga milikoy gikan sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Mao ni ang atong hisgutan diha sa libro sa Ezekiel kapitulo 18. Ablihan nato ang Biblia manaaman sa imuhang cellphone o kaha manaaman sa Biblia di papel. Kapitulo 18 bersikulo 24. Nag-ingon din mga kaigsunan apan sa diha nga ang usa ka taong matarong mubiya sa ihang pagkamatarong og magpakasala og magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa taong daotan, magpadayon ba siya nga buhi? Tubag dili na gayud hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudhi ug sa sala nga iyahang nahimo busa mamatay siya. Kining mao nga libro sa Ezekiel mga kaigsunan diha sa kapitulo 18 ang gihatag nga konteksto uluhan tema mga kaigsunan katungdanan sa matag usa. Kung moingon tang katungdanan sa matag usa, lahi ang dangatan sa kumbaga katungdanan sa amahan, lahi sad ang katungdanan kung moingon ta nga kahimtang padulngan sa anak. Doon na magoy mga pagtulunan nga kung unsay gibuhat sa amahan kanang ang anak maoy magsaper. Dili sa tanang kahimtang sa kinabuhi sa tao mahitabo na. Siguro sa physical o sa gitawag kahimtang, like example kung ang amahan nagbuhat nga wala magtinarong sa iyang pagkamahan, wala maningkamot aron mabuhi ang iyang pamilya, ang tinuod gyud magsaper gyud ang ihang mga anak. Pero kung ang iyang mga anak dagko na unya nagtinarong diha sa pagkinabuhi o nagtinarong pag-eskwela, bisan sa kalisod nagtinarong sa pagpangalagad sa Ginoo, dili usab niya masinatian ang gibuhat sa iyang amahan. Pero kung ang anak dako na siya, musunod siya sa lakang o sa iya binuhatan siyang amahan, unsay dangatan sa iyahang amahan, mausay dangatan niya.
So diha gipakita mga kaigsunan nga dunay padulngan ang tao tagsa-tagsa sumala sa iyang nahimo, maayo man kini og dili maayo. Diha sa Ezekiel mga kaigsunan, ang pagkinabuhi nga matarong o ang pagkinabuhing balaan maayo. Diha gipasabot mga kaigsunan nga una sa tanan gipakita diha nga ang tao nga matarong o balaan nga naluwas gikan sa sala, dili na garantiya nga kana bitang magpabilin sa kaluwasan kung muhimo siya og dili maayo o mubalik siya sa buhat nga dautan. Diha gipakita mga kaigsunan nga dili garantiya ang pagkamatarong, ang pagkabalaan sa tao nga mibalik sa kalibutan. Kung nag-alagad na ta sa Dios karon, nagkinabuhi na tang matarong, nagkinabuhi na tang balaan. Kumbaga nagkinabuhi na ta sa mga mensahe sa Dios. Unya mo balik ta sa kalihukan sa kalibutan, buhat nga kasilagan sa Dios. Diha giklaro mga kaigsunan sa maong bersikulo, kapitulo 18 bersikulo 24 sa Ezekiel, nga dili na hinumduman ang buhat natong maayo, ang pagtabang, ang pag-abag o bisan unsa nga buhat nga maayo. Dili og dili na hinumduman ang tanang maayo nga buhat kon kita mubalik sa buhat nga dautan. Diha giklaro mga kaigsunan nga ampinganan ang pagkinabuhing matarong o pagkinabuhing balaan. Kinahanglan kung sa ato lang nga pinulungan mga kaigsunan dapat makamatian. Ang pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan, ang pagkinabuhi diha kang Kristo, dapat mga kaigsunan diha ta kana bitang diha ta mo magpabilin sa laing pinulungan, dapat pakamatyan ginato na. Dili kay nagkinabuhi tang maayo, nagkinabuhi tang balaan karon, unya mamatay ta diha sa kinabuhing dautan, mubalik diha sa kinabuhi o buhat nga dautan. Mahimong kawang, mahimong useless ang tanan natong nahimo ug dili nato, dili na nato na madawat ang ganti. Ang gipakita diha, mamatay gyud ang tao. Nya naay mga pangutana mga kaigsunan kon ang amahan maayo o ang amahan dautan, unya unsa may dangatan pod sa anak. Kon ang anak dautan gyapon mosunod pod sa iyang amahan, sa ako nang gikaingon, unsay dangatan sa iyang amahan mausay dangatan sa anak. Apan kung ang anak mibiya sa sala, wala mo buhat sa gibuhat sa iyang amahan, dili masinatian sa anak ang gidangatan sa iyang amahan. Diha giklaro mga kaigsunan sa unahan na ay mensahe dinhi diha sa Ezekiel 18 bersikulo 14. Matud pa, unya pananglit ang maong tao may anak nga makakita sa tanang sala nga nahimo siyang amahan, apan dili mo sundog sa maong mga buhat, dili siya mukaon sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios o dili musimba sa mga Dios sa mga Israelita, dili siya manapaw sa asawa sa iyang isikataw, dili siya magdaog-daog kang bisan ni kinsa,
dili mangayog garantiya o dili mangawat, pakanon hinuon niya ang mga gigutom o bistihan ang mga hubo, maglikay siya sa pagpakasala, dili siya modawat og tubo sa iyahang gipahulaman, ug magtuman sa tanan kong mga sugo tungod niini, dili siya mamatay tungod sa sala sa iyang amahan, kun dili mabuhi gayod siya. Apan kay ang iyang amahan ng limbong nangawat man gikan sa iyang isigataw og nagbuhat og daotan, mamatay siya tungod sa iyang sala. So diha giklaro mga kaigsunan nga dili maapektuhan ang anak sa gibuhat sa amahan kon ang anak dili mosunod sa unsa may gibuhat sa amahan. Dili padulngan sa anak ang gipadulngan sa amahan kung dili mosunod ang anak sa gibuhat sa amahan. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang matag tao lahi-lahi gyud og kana bitang tulubagon. Kumbaga ang anak mga kaigsunan dili siya muani, dili siya maoy modawat sa gibuhat nga daotan sa iyang amahan kun siya nga anak dili mosunod sa gibuhat sa iyang amahan. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga doon na tay kaakuhan matag usa nato sa atong pag-alagad sa Ginoo. So dili gyud mga igsuon dawaton sa Dios kanang sa ako nang gikaingon pagpanumangil. Kanang muingon ta nga tungod niya, tungod nila, tungod sa akong ginikanan, tungod sa akong igsuon, tungod sa umbana, tungod sa asawa. Nainani ko, mao ni akong dangatan, dili og dili na dawaton sa Dios. Kay unsay kahimtang nimo karon tungod na sa imong gibuhat kaniadto. Pero sa mga bata pa nga kana bitang wala pay dili pa kabarog sa ilang kaugalingon, natural kung unsa ilang kahimtang sa ilang pagkabata tungod na sa kahimtang sa ilang ginikanan. Pero sa mga dagko na nay trabaho, nakailan na unsay maayo ug unsay dili maayo, makabarog na sa ilahang kinabuhi, makapangita nagtrabaho, makabuhi na sa ilahang kaugalingon, dili na siya mistil pang mumahay ni bisan kinsa. Kay kung unsay iyang kahimtang karon, mao na iyang gibuhat kaniadto. Kung unsay gibuhat nato karon, mao nay atong dangatan umalabot. Diha giklaro mga kaigsunan even sa mga pagtulunan ni Jesus Christ o sa mga pagtulunan sa mga apostoles gikan sa Old Testament o New Testament, ang tao nga nakabaton nagkaluwasan, na kinabuhi ng maayo, nagkinabuhi ng matarong, nagkinabuhi ng balaan, o niya mubalik siya sa daotang buhat, mubalik siya sa mga buhat nga wala ikalipay sa Dios, gikasilagan sa Dios nga mga buhat. Ang gipakita mga kaigsunan sa mga pagtulunan gikan sa Old Testament to New Testament sa time ni Jesus Christ o sa panahon sa mga apostoles, pareho ra. Dani kung imong tan-awon sa gisulti ni Jesus Christ nga gisulat ni apostol sa Mateo, diha sa Mateo 24:13, diha gipakita nga ang tao nga makabaton ug makadawat og kaluwasan, tao nga makasulod sa dapit nga iyang gisaad nga maong bagong langit, bagong yuta, katurag yung tao nga nagpadayon sa pagpangalagad sa Dios. Ang tao nga nagpadayon sa pagpangalagad sa Dios, tao nga nagpadayon sa pagbuhat og maayo, tao nga nagpadayon sa pagbuhat og pagkamatarong o pagkabalaan,
samtang do na pay panahon. Mao na nga akong mga pagdasig, kinahanglan gyud nga magpabilin ta sa pagkinabuhing matarong ug sa pagkinabuhing balaan, sa pagkinabuhing maayo sa tanang panahon. Sa moingon ganitang sa tanang panahon, ang buti pasabot sa tanang sitwasyon o kahimtang nga imuhang masinatian. Kinahanglan magkinabuhi gyutang maayo. Og dunay mga pasidaan ang mga pagtulunan sa mga apostolis sama ni Apostol Pablo nga atong mabasa diha sa unang Korinto kapitulo 10. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 12 mga kaigsuonan. Ingon din ang naghuna-huna nga siya ligon magbantay nga dili mapukan. Ang naghuna-una o nakatugkad ni angkon nga maayo matarong balaan atubangan sa Dios ug sa mga tao, kinahanglan magbantay sa tanang panahon. Kinahanglan gyud magbantay. Ang iyang bantayan nga dili siya maluya. Ang iyang bantayan nga dili siya masaag o sa ato ang gigamit nga pinulungan, bantayan nga dili gyud siya mulikoy. Kay kung mulikoy, kalimtan ang tanan niyang nahimo. Ang mga maayo, ang maayo niyang nabuhat, kalimtan. Muna nga kinahanglan gyud nga kitang nangalagad karon sa Ginoo magpadayon sa pagpangalagad hangtod nga kita kuhaon sa Dios. Unsay gikinahanglan aron makapadayon ta, ang gikinahanglan nga pulong nga gipaabot sa ato karon nga panag-uban, kining pulong pagbantay. Magbantay gyud ta nga dili mapukan. Aron dili ta mapukan mga kaigsunan, ang gitudlo sa Dios nga mga pamaagi maogyod ang pagtipig sa mga pulong sa Dios. Maogyod ang pagpabilin diha sa mga mensahe sa Dios. Tipigan. Buti pasabot ka ng pulong tipigan, hinumduman, memorization, kung mahimo, mga igsuon ko sa Ginoo. Kay kung doon naman ko kay mga pulong nga imong gi-memorize, mga pulong sa Dios, mga pagtulunan, kay ang mga pulong sa Dios naghisgot na sa mga pagtulunan, mga pamaagi, mga sugo. Kung ato nang gikinabuhi ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga sugo, ang tanan niya mga pamaagi, dili gayud ta mapukan. Dili ta makasala. Mao na giingon ni David diha sa Salmo 119, 11. Ako ra nga mauna na siya. 11. Salmo 119. Versikulo 11. Giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. Diha gipakita ang pamaagi aron dili ta makasala. Batok sa pagtulunan, mga sugo sa Dios. Atong ampingan ang mga sugo ug pagtulunan. Moy ato ang kanabitang mao'y magpuno sa tong kasing-kasing, mao'y magpuno sa tong nauna, mao'y maghari sa tong nauna ang pulong sa Dios. Aron maghari ang pulong sa Dios sa tong nauna sa tong kasing-kasing, mao na'y tagaan natog panahon. Diha nato ihatag ang ato ang igdulungog. Diha nato ihatag ang atong dalunggan. Diha nato ihatag ang ato ang mga mata. Dili nato itutok ang ato mga mata sa mga buhat nga dautan, sa mga dapit nga naang kahilayan. Dili nato iduol ang atong kaugalingon. Ilayo nato atong kaugalingon sa mga buhat nga dautan, sa mga dapit diin gibuhat ang mga dautan.
mga kaigsunan, ilayo na to. Maunay buhat mga kaigsunan nga nagpakita nga nagbantay ka sa imong pagkakristohanon. Nagbantay ta nga dili ta mapukan. Usa sa mga gipakita ni Apostol Pablo sa mga taong nangalagad sama kanimo, samang kanako, nga kinahanglan gyud tang magbantay. Ang buhat nga nagpamatuod o nagpakita nga nagbantay ta mga kaigsunan, nagkinabuhi ta sa mga mensahe sa Dios. Buti pasabot, taas kay tagpanahon sa pag-memorize sa mga pagtulunan sa Dios, mihatag tagpanahon sa pagbasa sa pulong sa Dios o pagtipig niini atong gitiman-an ang mga mensahe sa Dios. Maoy kanunay natong hinumduman. Pero kung ang imong gihinumduman katong mga kasaypanan sa imong bana, kasaypanan sa imong asawa, kasaypanan sa imong isig kadaw, mga dautan nga nahimo sa imong isig kadaw, maluya ka. Ug dili na makatabang nimo aron ka makapadayon. Kung dili makapadayon, ingon ang Biblia, mismo ang atong Ginoo, dili garantiya aron ka maluwas. Ang imong nahimo kaniadto na maayo. Dinhi giklaro mga kaigsunan nga dili ta dapat magsalig sa ato ang nabuhat nga maayo kaniadto. Nga dili ta magsalig sa mga nangagi nga nahimo nato. Kung unsay mga nahimo nato nga maayo kaniadto, dapat ato nang ipadayon karon. Dili kay moingon ta nga igo na tong akong pagpangalagad. Ang Ginoo mga kaigsunan, ang iyang pangitaon, ang katapusan nga pagkamatinud-anon, dili katong nagsugod ta nga nangalagad. Ang pangitaon sa Dios katong katapusan, mo'y tan-awon sa Dios kung unsa ang ato ang kasing-kasing una-una na buhat sa dihang gikuha ta niya. Sa dihang mibalik ta. Mauna nga importante gyud mga kaigsunan magbantay ta. Bantayan nato atong kaugalingon nga dili maimpluwensyahan sa mga taong dili maayog batasan. Bantayan nato atong kaugalingon nga dili ni siya matakdan sa mga taong wala magtinarong sa pagpangalagad sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, giklaro diha sa sulat ni Ezekiel nga ang tao nga nagkinabuhing matarong, nagkinabuhing maayo, balaan, apan milikoy, mibalik sa kinabuhing dautan, dili to garantiya ang iyang nahimo, ang iyang nabuhat para siya maluwas. Kung ibalik siya sa pagpakasala. Mausab ang gipakita og mga mensahe sa atong Ginoong Jesucristo. Ug mausab ang mga mensahe nga gitudlo sa mga apostoles. Bantayanan kay ni mga kaigsuonan, kay kun unsa ang mensahe mahitungod niini nga atong nakita diha sa Old Testament, mausab ang gipakita diha sa mga pagtulunan o mga mensahe ni Jesus Christ. Ug mausab ang mga mensahe nga gibilin sa mga apostoles diha sa Hebreo kapitulo 10. Hebreo kapitulo 10 versikulo 26, 27. Mga kaigsunan nag-ingon diha, kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala, kung tuyuon gayod nato ang pagpakasala. Human kita mahibalo sa kamatuoran. Ang nahibilin hinuon mauna lang ang kahadlok sa umalabot nga paghukom o sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Miribelde, misopel.
So diha giklaro mga kaigsunan nga kitang mga nangalagad karon sa Ginoo, wala gyud ta tuguti mga kaigsunan nga madaog ta sa ato ang kaugalingong sa kalibutan. Wala ta tuguti mga kaigsunan nga muingon ta nga saon tawo ra manggod ko, makasala ra gyud ko. Kung nakasala ka, ayaw pag-ingon nga tao ra manggod ko, Lord. Ngano man wala masayod ang Dios nga tao ka? Kung naamang gani na panahon nga nakalapas ka, pag hinulsol, ayaw patuha ang imong kaugalingon nga sao man gyud nga tao ra man ko, makasala ra man gyud ko. Imuhang gitagaan ang imuhang kaugalingog kadasi nga magbuhat og sala. Kung doon naman gani nakahimo og dili mayo, o niya nakaamgo ka nga dili mayo ang imong gibuhat, duula ang atong Ginoo. Duol kang Jesus. Pangayog pasaylo, ang pulong pangayog pasaylo, imuhang putlon ang imong nahimong dautan. Dili kay nangayo kag pasaylo, sige ra po buhat og dautan. Imo rang gialam-alaman ang imong kaugalingon sa butang nga gikasilagan sa Dios, o sa buhat o kinaiya batasan nga wala kay muti sa Dios, o sa may dangatan, o sa may imong padulngan langit. Mga igsuon giklaro sa balang kasulatan nga ang tawo nga nagbuhat og dautan, o bisan gani ang tawo nga nagbuhat sa bisan unsang makapahugaw kaniya sa iyang pag-alagad sa Ginoo, dili makasulod og langit. Kaya ang langit ang makasulod lamang sa dapit nga mao ang langit. Bagong langit, bagong yuta, katong mga taong wala magkinabuhi sa sala. Walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa bagong langit. Mao na nga, kung dunay dapit sa atong ginabuhi nga diin ta nakaamgo na sayod nga sala gyud, nahinumduman nato ang pulong sa Dios nga dili gyud di ay maayo, sala gyud di ay paghinulsol og biyae, hununga, putla ang buhat nga imong ginulsulan. Kinahanglan dili dapat ka maluya o magpakabuta sa mga buhat nga wala kahimuti sa Dios. Kinahanglan mubalik ka nga mahinulsulon, mubalik ka nga mapaubsanon. Ayaw dasiga ang imong kaugalingon sa pagbuhat og sala. Atong hinumduman mga kaigsunan sa mga pagtulunan sa Dios nga gisulat sa mga apostoles, nga giklaro gyud diha mga kaigsunan nga ang tao nga naana diha sa Ginoo apan mubulag diha sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, muresulta gyud nagkamatayon. Dili gyud mag-expect ang tao bitaw mga kaigsunan nga ang tao nga namatay sa kalibutan, namatay sa bisyo, niya moingon nga gikuha na sa Ginoo tuwa na sa langit. Kay mao ba nay kasagaran mga kaigsunan nga kana bitawng gipamulong sa mga tao, murag gialam-alaman na lang ang iyang kaugalingon para dili kayo sakit, dili kayo guol, o dili kayo mabugatan. Maingon dayon ang mga tao nga sa untaman gikuha na sa Ginoo, importante tuwa na sa kamot sa Ginoo. Kita di ay mahukom. Dili. Mao naman ay kasagaran gyud nga atong madunggan, labi na kung naay kanabitawng namatayan, o niya moingon dayon ang pamilya tuwa na gyud sa kamot ni Abraham, tuwa na gyud sa Ginoo. Kung ang pastor pod mo pangutan-on, amo ana na lang pod ang pastor nga tuwa na gyud sa Ginoo, balik na sa Ginoo para makuha-kuhaan ang kabugaton o kaguol sa namatayan. Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan,
ang tao nga nagbuhat og dautan ni bisan nagbuhat kag maayo unya ni balik ka sa buhat nga dautan nilikoy kumbaga unya diha ka namatay. Tanan nga imong nahimo nga maayo, tanan nga mingtabang ka sa buluhaton unya nilikoy ka didto ka namatay. Giklaro gyud sa Biblia nga dili garantiya ang nimong nahimo nga maayo aron ka maluwas. Kay ang giingon diha sa balang kasulatan, ang bayad sa sala kamatayon. Muna nga ang tambag mga kaigsunan naasad sa Hebreo kapitulo 3 versikulo 12. Imong makit-an diha mga kaigsunan. Hebreo kapitulo 3 ato ni tagaan og pagtagad sa atong panag-uban. Ya diha sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23 diha gisugilon nga ang bayad sa sala kamatayon gyud. Hebreo kapitulo 3 mga kaigsunan sugod og 12. Ingon dinhi mga igsuon pagbantay kamo nga walay usa ka ninyo nga magbaton og dautan og dili matinuohon nga kasing-kasing. Mauunya kini ang hinungdan nga mubiya kamo sa buhi nga Dios. Bersikulo 13, pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlaw, aron walay usa ka ninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Diha giklaro mga kaigsunan ang pulong pagbantay. Importante gyud na nga ato nang mabatasan. Pag maigmaton, matud pa ni Apostol Pedro, pagbantay, pag maigmaton. Ang gingon dinhi, bantayan nato mga kaigsunan nga dili gyud ta magbaton og dautan o dili matinuohong kasing-kasing. So ato nang responsibilidad ang pag-examine o pagbantay sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Kanang imong kasing-kasing diha, ikaw mo'y magbantay, ana. Ayaw kabisi sa pagbantay sa dili nimo kasing-kasing, sa dili nimo kinabuhi. Bantayin ang imong kinabuhi kay ikaw mo'y manubag, ana, sa Dios. Kinahanglan matag karon og unya mga kaigsunan, eksamino nato ang atong kasing-kasing kung matinuhon pa banig di. Kay kung dili na gani na matinuohon, daghan kayo mga ilhanan sa kasing-kasing nga dili matinuohon, kana bitawng makadungog og wali o niya maigo, masuko. Makadungog og wali, o niya na nagani pinaka-worst ana, kung naay magwali, malain ka. Kung naay magbitbit og Biblia, malain ka, masuko ka. Usa na kailhanan nga guba ang iyang kasing-kasing. Guba ang iyang espirituhanon nga kahimtang. Kumbaga patay. Muna nga usa sa mga pamaagi aron makapadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo kanang pulong pagdinasigay. Ang pagpaminaw sa pulong sa Dios nga makapadasig, pagpaminaw sa pulong sa Dios nga makakatunta sa pagkinabuhing matarong, importante kay na sa atong ginabuhi. Dako kayo na ganti mo na nga kung imong lantawon ang Biblia bitaw mga kaigsunan, alang sa mga tao nga nagwali, nga nakinabuhi sa ilang giwali o nagmatinud-anon sa mga mensahe sa Dios. Dako kayo ganti sumala sa gipakita sa mensahe sa Ginoo nga nasa Biblia. Ang wali mga kaigsunan ni Apostol Pablo nga pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagsangyaw sa mayong balita. Kinahanglan mga kaigsunan nga naagyod ang pagdinasigay. Muingon gyud ko nga dako kay kog pagpasalamat sa Ginoo
sa mga tao nga misanong sa tawag sa Ginoo para kuwalihan, para ko dasigon, para ko tudluan. Munang bisan unsa may mga sitwasyon, kaniadto sa akong pastor nga nagbautismo, nagtudlo nako, naghago nako, dili ug dili nako sila kalimtan. Hangtod nga mibiya, hangtod nga kana bitawng gikuha og mibalik na sa Ginoo. Dili gyud nako sila kalimtan. Katong mga tao nga nagtudlo nako nga nagpadayon diha sa pagkinabuhi sa mensahe sa Dios. Naman po'y mga nagtudlo, mga kaigsunan nga nilikoy pod. Naay mga tao nga nagtudlo pero wala pod magkinabuhi sa ilang itudlo. Diha giklaro mga kaigsunan nga kita nga nagbuhat og mayo, nagkinabuhing matarong, nagkinabuhing balaan, kinahanglan nato ang pagbantay. Aron makapadayon ta nga mabinantayon na kanunay ang pagdinasigay. Importante kaayo na mga kaigsunan. Aron ta makapadayon mga kaigsunan sa pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan magmatngon ta sa tanang panahon. Dili nato tugutan nga magluya-luya ta sa pagbantay o sa pagdinasigay. Importante gyud kanang pagpadayon sa pagdinasigay. Usa sa mga pamaagi aron makapadayon ta diha sa pagdinasigay, kanang dili gyud nato undangon ang batasan sa panagtigom sumala sa gipakita sa Hebreo kapitulo 10. Panagtigom bisan asa nga dapit, panagtigom sa bisan unsa nga pamaagi. Sama diri sa ato ang programang Pulong Mong Kinabuhi Ko. Mga pamaagi aron makapadayon ta mga kaigsunan diha sa pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan, pagkinabuhing maayo atubangan sa Dios. Mga pamaagi, una, dili gyud nato undangan ang pagdinasigay. Munang dili gyud nato undangan ang pagsimba, panaghiusa diha sa pagsimba, panaghiusa diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, panaghiusa mga kaigsunan diha sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay maunay mga pamaagi aron makabantay ta sa tanang panahon aron sa ingon makapadayon ta hangtod nga mubalik ang Ginoo or hangtod nga kita mubalik sa Dios. Ikaduha nga pamaagi mga kaigsuran aron makapadayon ta sa pagbuhat nga maayo, matarong, balaan at tubangan sa Dios. Kinahanglan magpabilin ta kanunay sa pulong ni Jesus Christ. Kinahanglan magpabilin ta. Ang gipakita ni Jesus, ang tao nga magpabilin kaniya, kanunay namungag maayong bunga. Ingon si Jesus mga kaigsunan, kung kamo magpabilin kanako, og ang akong pulong magpabilin diha kaninyo, ang iyang gisaad, mangayo ta, hatagan ta. Alang sa mga tao nga kusog mangayo, og panalangin sa Ginoo, kay mao man ay kasagaran nga litokon labi na kung naay mga panginahanglan. Kung dili pagani makontento, patrabahoon pa ng uban. Tinuod ba na? Pastor, iampo ko nga kanang panalanginan ko. Di gipatrabaho nimo ang imong pastor. Sis, iampo ko sis nga panalanginan ko. Brad, iampo ko nga panalanginan ko. Uy, pag-ampo mga kaigsunan, dili na basta-basta. Dili lang kay mo ingon, Lord, panalangin ni si Kuan, panalangin ni si Kuan. Kung nag-ampo ang imong pastor o imong brother o ang imong sister nga panalanginan ka, dili lang na, kutob lang na siya sa pag-ampo, gitudluan ka, gidasig ka, gipahinumduman ka,
Ikong nagampo ka nga nihangyo ka sa imong pastor nga, pastor, iampo ko, idala ko sa imong pagampo nga panalanginan ko. O niya, gitudluan ka sa imong pastor, naigo ka, naluya ka, namuligi ka. Wala ka magpabili ni Jesus Christ. O niya, gitudluan ka, giwalihan ka, gidasig ka sa mga pamaagi, o niya, wala nimo buhata. Moabot ba kaha ang panalangin nga imong gipangayo, nga imong gihangyo, nga sister, brother, pastor, iampo ko nga iblas? Ang tinuod, mga igsoon mao ni, muabot ang imong gipangayo, muabot ang imong gihangyo nga panalanginan ka, kung doon na kay gibuhat. Na mga tao nga, kusog mo sugo, kusog mo pa trabaho sa ilang gusto, apan walay gibuhat. Iblis ba sila sa Ginoo? Dili. Na hinumduman ang prinsipyo sa Ginoo. Kung unsay gibuhat nimo karon, imo na ganihon. Mao na nga miingon si Jesus, ang tao nga magpabilin nako, dapat pod nga magpabilin sa akong mga pulong. But ipasabot, kung gusto kang maluwas, kung gusto kang makasulod og langit, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kung gusto kang makasulod og langit, trabahuan ng mga pamaagi sa Dios, ikinabuhi ang mga pamaagi sa Ginoo. Matod pa ni Lugin Gonzaga, ang kuyaw anak pastor inigabot na sa panalangin, nakalimot na ka sa mga tao. Okay, ako aning sa mga tao nga ning tabang og miampo. O mo nay kuyaw. Kuyaw sad na, mga kaigsuonan. Muingon dayon nga, naingon ani ko tungod kay naning kamot ko. Naingon ani ko tungod kay ning trabaho man kog maayo. Unya nalimot na sa unang panahon nga nihangyo diha sa simbahan, nihangyo sa mga alagad sa Ginoo nga iampo ko pastor nga makapasar, iampo ko pastor nga dawaton ko, iampo ko. Kusog kaayo mo patrabaho? Kanang pulong prayer, mga kaigsunan, kana bitaw mo. Kining minsahi mga kaigsunan. Para tao nis mga hamtong. Kanang makasabot na ba sa pulong sa Ginoo? Kabalo ko nga, kamo nga nakigkuyog, nakigkauban nato sa itong programa, taas na ang inyuhang nasabtan sa Biblia. So diha mga igsuon, ang giklaro mga igsuon nga kana bitang magpatudlo ta, magpaambo ta, walay makalabaw ana. Labi na kung nagpatudlo, nagpaambo ta sa tubag sa Dios, sa saad sa Dios. Way makalabaw ana. Diri sa kalibutan mga kaigsunan, kung magpa-ampo ka, like example, kana bitawng mangayo kag tabang diha sa para sa imong mga anak, kumbaga patudloan nimo ang imong mga anak. Sa laing bahin, patsuturan nimo ang imong mga anak. Uy, dako kay na siyag bayan. Ngano man? Dako kay na siya og kana bitang nakuha nga panalangin. Muna nga sa kana bitang sa akong kinabuhi, muingon gyud kong dili og dili gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing nga ta sa tanang panahon gidasig ko nga hinumduman gyud ang mga tao nga naghago.
munang katong buhi pa akong pastor, kapila gyud nga higayon nga bisan kung naay bikil sila sa akong amahan, ang akong pastor nga nagtudlo kanako sa una, kay bisan kon pastor na akong papa kaniadto, lamang kay matud pa sa iyahang pananahon, makapito siya ning bakon, makapito pod siya ning napukan. Sa panahon nga mapukan siya, mulaylo siya sa pagdumalag simbahan, unya iniglaylo niya sa pagdumalag simbahan, wala na may panimbahon. Ang iyang mga anak o iyang asawa, ang akong mama, mangita ang simbahan. Niya ang simbahan sa una, perting lagyo lakaw 2 ka oras, nya sapayan ra ba ng lakawan karsada, naapagyoy dalan nga magsabong ang mga sagbot. O niya ang pinakalisod gyud kay dunay dalan nga inig dayon na mong agi, muagi ang mga karabaw nga bag-ong gipalunang. Mao gyud toy history sa among pagpangalagad mga kaigsunan nga dili gyud nako kalimtan. Sa pinulungan pa mo ingon gyud ko nga haskang bulusa, pertig yung paita. Kay magkasamad-samad mi, kay mulikay mi sa dalan, kay ang dalan nga agian, perting bulinga ang mga sagbot, kay niagi ang karabaw nga bagong gipalunang. Sumuok mi mga kaigsunan, usay magdala ko gitara. Kay musimba man gyud mi. Kay nihundang man ang simbahan, pagsimba des among balay, kay maulagi na ay mga alagad nga pananawon nga ning tukod undang. Salamat ko sa Ginoo nga sa ako ang pagdumalag simbahan, nakaagi magko og grabe nga mga pagsulay apan gigunitan ko sa Ginoo. Wala ko tuguti nga makaundang. Ako ug akong asawa gilig-on o gidasig sa Ginoo sa grabe nga mga pagsulay. Salamat ko sa Ginoo nga dili bitaw off and on ang atong pagpangalagad. Nakasinati siguro ko anak kaniadto aron mas malig-on ko diha sa pagsunod kang Kristo. Kapertig yung lisura mga kaigsunan kana bitaw mulakaw pa kag 2 ka oras gikan sa among balay unya magbalon mi. Yang kabalo ba mo usahay among balon kalumpang, kamuting kahoy. Unya malipay kay ko kung makaamiga akong mama, na ikausa nga nakaamigo akong mama, kamiga akong mama diha simbahan. Nya gidalami sa ilang balay kay adto kuno mi papainuntuhon gikan mi sa simbahan. Mulakaw pag 2 ka oras gikan sa simbahan pauli sa mong balay gikang nanimba munang magbalon gyud mi. Among gibalon mga kaigsunan, nakaasuway mi og balon, dili lang ko kahinumdom kong kapila, kamunting kahoy among balon. Among gisulod og kanang silupin, dayong gisulod na mog nitbag man to or kaha sa kubag. Nya amo ang ibilin atong naikahoy nga dulo simbahan amo bitayon para dili kaunog iro. Nya lipay kay mi kay paghuman na mog simba kanang giimbitar mi paniudto sa amiga kaila ni mama simbahan. Naunsa man na nga pagpangimbitar mga kaigsunan pag-abot didto, lipay kay ko kay niingon man nga naay budbud. Si kuan katoy imong anak kuan Mari aw Mads. Kasagaran Mari bisag dili Mari o Mads ang tawag sa una. Kanang kuan pasaka kuan ay budbud. John kanang saka kali. Ingon mama mali John kay naay budbud. Alipay kay ko. Partilipayan ako murag kuan mura kong nabuhig kalit. Porgin ana bitaw.
pagsaka nako mga kaigsunan kay lantaw nako kalumpang mangyapon. May tagi palagsing giputo. Mura nang budbud kay kalumpang ba nanugsoy diha sa bandihado. Pertig yung ingko nga sa kunahuna binang kog budbud. Kalumpang mangyapon maura mangyapoy ako ang among balon. Pero kana mga kaigsunan wala na makapaluya namo sa pagpangalagad. Padayon mi nga mihatag og panahon sa pagsimba. Grabe gyud nga sakripisyo. Katong tanan nakit-an sa Ginoo. May mga panahon nga mo tukod na pud si Papa simbahan kay off and on ang iyahang pagtukod og simbahan. Kato nakasinati ko ato mga kaigsunan nga doon ako'y kanang nakatunan nga dili maayo gyud nga off and on ang pagpangalagad. Salamat gyud ko sa Ginoo nga bisan sa grabing pagsulay sa mong pagdumalag simbahan, gilig-on o gidasig ko sa Ginoo sa pagpadayon. Sa pagtudlo og mga tao, kay gigamit sa mga pagsulay, aron ko sulayan ang ako ra pong mga gitudluan, kasagaran. Ang pinakabugat kanang imong tudluan, mao po'y himuong instrumento aron kasulayan. Pero salamat sa Ginoo, karon gidasig gilig-on kanunay ang akong kasing-kasing sa pagpadayon sa pagtudlo sa tanang tao. Muna nga ang pamaagi nga akong nakita tungod kay wala gilikayan ako ang mga pulong sa mga taong dautan. Wala na ako entertain. Kay kung akong entertainon ang mga pulong sa taong mga dautan, sa mga tao nga nirebelde, dili ko makapadayon. Munang moingon gyud ko nga kanang giingon ni Jesus Christ, kung kamo magpabilin kanako ug ang akong pulong magpabilin kaninyo, ang unsay atong pangayon ihatag sa Dios, kay dili man gyud mapakyas pod kung atong ikinabuhi ang mga pulong ni Jesus. Ang mga pagtulon-an ni Jesus, walay mga pagtulon ang mga pulong pamaagi sa Dios nga mapakyas. Lamang sa atong pagpadayon diha sa pagpabili ni Jesus Christ o pagpadayon diha sa pagpabilin sa mga pulong ni Jesus mga kaigsunan o pagpadayon sa pagkinabuhi sa mga pagtulunan o mga pamaagi sa Dios nga nas balang kasulatan, ang importante diha bisan kung dunay mga pagsulay, magpabilin ang imong seryoso nga pagampo. Muna niingon diha si Jesus diha sa Mateo 26:41, pagbantay o pagampo aron dili kamo matintal. Kay andam ang espiritu, luya man ang lawas. Buti pasabot, dapat i-train usab nato natay self-discipline. Dili kay paundayonan na lang pud nato nga ang kaluyahon. Ang atong lawas ato ning i-manage nga naa gyud time of prayer, time of reading sa Biblia. Kay ang ako ang nasinatian mga kaigsunan bisan kung naay mga pagsulay, kanang gilig-on kanunay ang akong kinabuhi nga mubasag Biblia. Nga magpaduol, magpabilin diha sa pagkamay ng puon. Sa walay pakigtandi ni pag-agad ni bisan kinsa. Nya mo nay ako ang ikadasig yun ninyo tanan nga kung naa may mga pagsulay diha sa inyong pagpangalagad, ayaw mo tutok sa mga tao, tutok ni Jesus Christ. O niya aron makapadayon ta sa pagtutok ni Jesus Christ, kanang mga bati, mga hiwi nga kinaiya, mga binuhatan nga dili makapahimaya, isalikway na. Sa Hebreo Kapitulo 12, isalikway na to ang tanan nga mga babag, sala, nga naghawid. Unya daganon ta nga matinud-anon, malahutayon ang lumba nga atong gisalmutan. Og itutok ta nga atong mata di kang Kristo. Kinahanglan gyud bisan sa mga sitwasyon nga kanang gibali-bali ka sa pagsulay, gatuyok ang mga pagsulay sa imong ginabuhi,
ayaw gyud ilayo ang imong igdulongog, ni ayaw idalo ang imong kaugalingon diha sa pagpaduol sa Dios. Damor kang magpaduol sa Ginoo. Ang tao nga kanunay nagpaduol sa Ginoo, dili maglitok og dautan, batok siya ang isig ka tao. Pero kung moingon ka nga nagpaduol ko sa Ginoo apan sige kag daot og mga tao, labi na kon ang mga taong nagtudlo, naghago, nagsakripisyo nimo, kanunay nimong gidaot, kanunay nimong gilibak, kanunay nimong gichismis, imo rang giilad ang imong kaugalingon nga nagpaduol kunuhay ka sa Ginoo. Kana bitaw mga nag-Bible study, magbantay gid mo ani. Mag-Bible study gani mo. Naamoy sales group, house visitation, unya hanindot kayo nakasimba mo sa Ginoo, kanang nagkadaig mo, unya awit og mga awit, makalangit, unya maginampuay dayong sunod, minaw pulong sa Ginoo, unya inig-undang maglinibakay, magdinautay, useless ang inyong panagtigong. Musulti ra gyud ko ana sa tinuod. Way lami ang inyong panaghiusa. Feeling ng kasimba kay nakaampo, nakakanta, nakapaminaw fulong sa Ginoo, apan human ana, naglinibakay, nagdinautay. Human gani sa inyong Bible study, human gani sa inyong tigom, uli. Dili kay magtinabi ay, magmaritisay pa. Mura ka anag ka ng kana bitang nagkinabuhi kang matarong unya nibalik ka sa dautan. Muna ako advice kung naagani mga tao nga bati og mga kinaiya, hisgutan ang mga bati, unya magtinabi ay na palayo. Kay guba na ang iyang kasing-kasing. Nya hinumduman nato ang gipa hinumdum sa Dios pinaagi sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 15:33, kanunay na nga gipahinumdum sa Dios sa atong kinabuhi. Ayaw kamo pagpatunto. Ang dautang mga kauban makaguba og makadaot sa mayong pamatasan. Nananta kay maayong pamatasan. Muna nga pilion nato ng mga tigumnamanan bitaw. Mga simbahan. May mga simbahan nga naghimog mga Bible study, house to house visitation. Nya human og isday go magsimba, magtabi ra. Okay ang tabi kon pulong sa Dios. Mga testimony nagpadayon, mga pagdasig gihimo. Pero kanang maglinibakay mga kaigsuonan, magdinautay, murag feeling nga siya sakto, feeling nga siya mo'y balaan. Mga igsuon, dili na siya makatabang aron ka dunggon. Muna nga, kung naaga ni mga Bible study, mga training, pagtuon sa pulong sa Dios, mga service unsa man kaha, inig kahuman uli. Inig kahuman, kuan na, human na. Paulit na dayon. Dili kay magtabi pa. Kay ang may tabo ana mga kaigsuonan, ang inyong hisgutan maibati kamo nga naghisgot may maayo. Kay walay tao mga kaigsuonan nga nagdaot sa iyang kaugalingon. Kanunay gyud nang giluwas ang iyang kaugalingon mo nang naay pasidaan si Jesus nga ang magluwas sa iyang kaugalingon mawad-an Hinuon ini. Apan ang mawad-an sa iyang kaugalingon tungod og alang kanako makabaton hinion nini. Pasagdahin ng mga tao nga modaot nimo. Ayaw sila entertain na. Ayaw sila hatagig panahon nga ma-entertain nimo ang ilahang mga kinaiya, mga batasan kay manakod na nya ikaw ra po'y malkansi. Mo nay mga buhat nga nagpakita nga nagbantay ka. Unya ang gidasig diha mga kiisunan aron ta makapadayon diha sa pagpadayon sa pagpangalagad.
nga dili mo balik sa kalibutan, kinahanglan makig-uban ta sa mga tarong mga tao. Mga tao nga seryoso, mga tao nga tinud-anay nga nangalagad sa Dios. Usa sa mga bandayanan nato sa pagpangalagad kana bitaw makigdoyog ka anang dulo debate. Daghang kayo mga pastor nga maayo man tanig pangutok, guba naman kaayo noog kinaiya. Kay ni apil di ag debate. Nya dili kaya niya ang debate. Naguba. Muna nga like example, kamo diha nangalagad mo sa Ginoo, nagtuon mo Biblia. Nya makidebate mo anang gustong naay makiglalis. Ayaw mo pag-entertain anang dulo debate. Or kaha ng lalis-lalis. Ayaw luwas sa imong kaugalingon. Nga ipakita nato nga maayo ta. Dili na mo'y makatabang nato. Kaya ang tinuod mga kaigsunan, sa unahan ang musugilon kung kinsa ta. Ang atong kahimtang, ang atong padulngan, maunay mo testimony kung kinsa ta nga nangalagad. Ako mga pagdasig mga kaigsunan ko sa Ginoo, padayon sa insakto nga pagkinabuhi o pagbuhat nga makapalig-on, makatabang diha sa pagpadayon nato sa pagpangalagad. Likayan gyud nato mga kaigsunan kanang tapok-tapok nga daot-daot na gani. Ilayo ang imong kaugalingon ana. Nya ilayo ang imong kaugalingon sa mga nangalagad nga kanang kusog manglibak. Nangalagad nga kana bitang naaray mga bisyo. Ilayo ang imong kaugalingon. Hinuon pakigkuyog ug pakiguban anang seryoso nga nangalagad. Ug ako mo tuo nga iblis ug pauswagon kas Ginoo. Hinumduman nato nga sa atong pag-atubang sa Ginoo dili dawaton sa Dios kung manumangil ta. Amo ingon tungod man to niya God, tungod man gud to nila, tungod man gud to nila Lord. Tungod na nimo. Ikaw may nagdaladala na nimong hunahuna. Ikaw may nagdaladala nimong kasing-kasing. Wala nimo na giprenda. Wala na nimo gibilin. Ikaw naglaladala ana. Unya imong ipanumangil bisan kinsa. Mao na nga akong advice mo ni. Likay ang mga tao nga nagpatuo nga sakto apan dautan. Unsaon aron makaila ka og dautan og dili dautan? Basa kag Biblia. Pagpatudlo og Biblia, mabuhi ka. Gantihan pa ka. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga nagpanalangin kanato sa ato nga panag-uban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kihalad ang kinabuhi mo. Ikaw ang kinabuhi ko. Ang hangin nagiginhawa ko. Matuboy sa kinabuhi ko. Ititigan kaning dughan ko. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Chorel Mi Plabiner og ni Luchin Gonzaga. Mayo na kon Dios ang hisgutan kon maghisgot na gani sa ngalan sa tawala na jud maayo madamay jud likaya na lang nuot jud no. Salamat sa Ginoo sa mga pulog mga mensahe nga ato ang nadunggan, atong nakatunan sa atong panag-uban diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mag-ampo ta og atong pasalamatan ng Dios sa iyang pagkamaayo na nagpahinumdom ug nagtudlo sa ato ang pagpangalagad kaniya. Ako kang gihangyo og gidasig sa paglitog og thank you Lord. Pasalamati ang Dios, dili lisod ang pagpasalamat, importante kinasingkasing. Inang Dios, salamat sa mga pulong nimo, Amahan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kaming gitudloan
nga magpabilin diha sa imo mga saan. Imo kaming gitagaan og kasiguruhan sa mga panalangin nga imong gipaabot kanamong tanan. Salamat o Dios sa mga pulong nga nagpakita sa mga pamaagi aron kami may paglaom sa mga butang nga imong gisaad o gisugilon kanamo. Salamat o Dios sa mga kaigsuunan nga dunay kadasig usab sa pag-share ni ini ngadto suban. Imo silang nakita, imo sila nga panalanginan amahan sa ilahang pag-share ni ini ngadto sa ilang kailag mga pamilya. Amahan, salamat o Dios nga imo kaming gidasig gilig-on sa mga butang nga maayo, sa pagkinabuhi diha sa imong mga pulong ug pagpabilin sa imong mga mensaheng pamaagi. Dalaygon ka nga Dios nga nag-amuma kanamo. Amo kang daygon, pasalamatan ug among gipangayo nga imo kaming ubanan sa tanan namong pagabuhaton ug bisan asa ang imong katawhan niining adlaw amahan. Ikuyog ug magauna ka sa amo ang pagkinabuhi. Dumalaha kami sa imong mga pamaagi. Tabangi kami sa paghinumdum o pagtipig sa imong mga pulong. We declare blessing ug ang imong pulong magaproteksyon kanamo aron kami dili gayod mahimulag kanimo. Salamat amahan. Among itugyan isalig diha kanimong ginabuhi. Diha lamang kanimo ang mga pagdaig, pagpasalamat. Himayag kadungganan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios kining igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning and God bless. Bye-bye. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na